Shout out lang ko sa mga driver nga mga pasaway, mga barumbado sa kalsada, mga hambugero. Sabi lang uban mga kwartahan nga wala na kaila Ginoo, hambog kayo. Grabe gid ako kaulit karon mga kaidol na ako'y nasundan nga sakyanan ba. Grabe gyud yang hinay-hinay. Grabe gyud yang hinay-hinay mga kaidol. Di ko ka-overtake mga kaidol kay naapoy mga kasugat ba niya, wala siya gisundan mga kaidol kasi sa hinay-hinay ba niya katanaw siya sa side mirror ba, sige siya tanaw sa ako, hinahinay gud siya. Ug baga kuan mga kaidol ba papaulit yung anak mga kaidol ba, wala siya gisundan mga kaidol, wala gisundan kay hinay-hinay siya kasi siya tanaw sa side mirror ba na. Walang may gani kay kanang kinahanglan gud sa mga driver nga magbawon og taas nga pasensya. Kay daghan gyud mga driver nga mga buangon diri sa kalsada. Number 1 katong mga driver ba nga wala nakailaw Ginoo, mga hambugero. Labi na tong uban mga kwartahan nga maliit lang ang tingin nila sa mga tricycle driver. Pero dili maputanan naman po daghan man po yung mga kwarta nga nakailaw Ginoo, dili magbugal-bugal sa ilang sikataw. Unang naapoy uban driver nga magpahinay-hinay unya sige kag tan-awon sa kuan sa likod, sige kag tan-awon paulit-uliton ka ba. Unya karon pag overtake nimo nihunat na ka kay mo overtake ni buylo pud siya. Nga ang resulta na ikaw mo'y makaluluoy kay masugatan maka sa imong kuan, madasmagan ka sa imong kasugat. Unya kung ang imong makina kiring-kiring ng imong makina malughat lagi kay mobuylo maka pag mo-overtake ka sa iya. Pag buylo nimo mobuylo pud siya. Mo lang mo-overheat gyud ang imong makina. Mo lang akong hangyo sa inyo mga kaidol, sa mga driver nga mga barumbado sa kalsada, mga walay disiplina, mga demonyo nga mga driver nga mahilig mangitag bikil sa ilang kapwa driver. Arang luoya kay mo, dili man luoy ang tao nga inyong gigara-garaan, ang kamo mo'y luoy kay nakabalo man ang Ginoo sa inyong hunahuna nga bugal-bugal man ang inyo. Sige mo hinay-hinay katanaw-tanaw mo gasunod. Labi na kanang traffic light, kanang go hapit na mo i-stop. Grabe nimong buylo ba, grabe yung buylo nimo kay aron makaapas ka sa ko. Pero ang imong gisundan kay hinay-hinay kasi gigtanaw sa imo. So yung ana mga kaidol, daghan ng mga tao, yung ana mga kaidol, mga barumbado sa kalsada ba. Pero nasayop mo sa inyong pagtuo. Kaya nagtuo mo, nagkatawa mo sa inyong una-una nga nakabugal-bugal mo ngadto sa inyong sikataw. Pero nasayod ang Ginoo unsay sulod sa imong utok nga pagbugal-bugal nimo sa imong sikataw. Dili swerte ang babae nga nakaasawa nimo, dili swerte ang imong anak nga nakaamahan og way buot nga barumbado sa kalsada, walay Ginoo, mahilig magbugal-bugal, mga walay kaluoy sa sikataw, mga bisan unsa na lang mga dili maayo. Malas ang inyong mga anak, dili swerte ang inyong mga anak nga nakaginikanan og sama ana nga mga barumbado sa kalsada.